Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong masala aron maandam kita lang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios. Sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo yung mga igsoon nga nakalapas sa pagkakoyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka, Radamor. Maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. Dasiga Ginoo ang among mga kasing-kasing sa pag-andam sa dalan sa imong bugtong anak. Aron kun mahinlo na ang among mga kalag, gumikan sa iyang pag-abot, mahimo kaming takos sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Dios miingon, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mao'y maglig-on kanimo. Ako ang nagsulti kanimo, ayaw kahadlok, kay tabangan ko ikaw. Ang Ginoo nag-ingon, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lamang sa ulod, kay tabangan ko ikaw. Kay ako ang balaang Diyos sa Israel, muluwas kanimo. Himuon ko ikaw nga galamiton sa paggiok, bag-o, hait, og duhay sulab. Giukon mo og dugmukon mo ang kabukiran, og himuon mo ang kabungturan nga ingon sa abok. Alig-igon mo sila, og ipadpad sila sa hangin ngadto sa layo, og katagon sila sa bagyo. Apan magmalipayon kamo, kay ako man ang inyong Dios. Daygo ninyo ako, ang balaang Dios sa Israel. Sa dihang nangitag tubig ang akong katawhan, og wala sila'y hikaplagan, og mag-uga ang ilang mga dila sa kauhaw. Ako, ang Ginoo, mutabang kanila. Ako, ang Diyos sa Israel. Dili gayon mo biya kanila. Padagaydayon ko ang suba diha sa upaw nga kabungturan, ug ang tuburan taliwala sa kawalugan. Himuon kong linaw ang kamingawan, ug patunghaon ko ang sapa diha sa disyerto. Magtanom akog sidro, akasya, merto,
og alibo dito sa kamingawan, og malukop sa Sipre, palo di China, og aguho, ang kamingawan. Aron ang katawhan makakita og masayod nga ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, maoy naghimo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mayog maluluyon, dugay nga masukom ug puno sa kaayo. Ang Ginoo maayo ug maluluyo, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, og akong hari. Ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niya mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyo, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Magpasalamat unta kanimo ang tanan mong mga binuhat, O Ginoo. Ug magdayeg kanimo ang mga nagtuo kanimo. Pasultiya sila sa himaya sa imong gingharian, ug paisguta sa imong kagamhanan. Ang Ginoo maayo ug maluluyo, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ipahibalo nila sa katawhan ang imong gahom, ug ang mahimayawong kasana sa imong gingharian. Ang imong gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong kamanduan nagalumtal latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo maayo ug maluluyo, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo adul na, sa atong kaluwasan muanhi siya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang atong manunubos adul na, ang atong kasing-kasing magandamon ta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus mingod ngadto sa katawhan. Hinumdumi kini. Wala pa'y taong kasama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang 11 sa ginarian sa langit labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon ang ginarian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake. Ang mapintas nga mga tao nanlimpong sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa ginarian. Ug kung buot kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias. Kansang pag-ani gitagna busa pamati kun may dalunggan kamo ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kini nga panultihon Isus sa katalinghaga o sa ka-riddle, no? Dili gyud nato na siya kubaron sa literal, no? Di taksabot niyo siya nga si Juan ang pinaka labaw sa tanan mga tao nga natawo sa babae. Anyone who's born of a woman cannot be greater than John. So si Juan ang pinaka taas sa tanan mga binuhat human beings. Pero kung ang usa ka tawo mahimong kabahin sa ginarian sa Dios, mahimong sumusunod ni Kristo, mas mahimo pa siyang mas labaw ka kay Juan. Sa mahimot pasabot sa Ginoo ani. Si Juan ang giila nga siya ang manguna, the precursor, siya ang pahibalo pag-announce sa pag-abot sa Mesiyas. Siya ang bag-ong Elias. Kaya gitubuhan man nila nga mubalik si Elias sa dili pa maabot ang Mesiyas. So maabotay na ang Ginoo, si Elias ang gipadal, si Juan ang aron pagpaila kang Hesus, pag-andam sa iyang dalan. So siya ang labaw sa pinakalabaw sa mga propeta. Kaya mas siya ang announcer o introducer kang Hesus. Siya ang katapusang mga propeta sa Old Testament, the last prophet of the Old Testament. Mo na iyang kanungganan, last prophet. Masuod siya kang sa manluwas, cousin siya, first cousin siya ni Jesus. Cousin, related by blood sila. So in a way, taas siya kay Suban. But in a way, di man na mo ang putadis na yung dungog isip usa ka nag-introduce, nag-una sa Ginoo. So, apan kita, we belong to the next dispensation, next generation. Si Juan sakop siya sa karaang Testamento, the Old Testament, the last prophet of the Old Testament. Pag-abot ni Jesus, nagtukod siya bag-o nga panahon, new dispensation. Kay pag-abot niya, iyang gitukod ang ginarian sa langit. Kinsa katong mahimong kabahin, membro sa maong ginarian, mas labaw pa kaysa membro itong karaan nga ginarian. Inaway mo na ang sabot sa Ginoo. Kita nga mga sakop sa bag-o nga henerasyon. We belong to the new generation. We were born after Jesus. After Jesus was established the kingdom of God. Mas labaw ta sa mga katong mga karaang tao nga na tao so wala pa ng Ginoo. Pero di nato nasabton nga kanang ato gyud may labaw ka. Labaw in terms of position, in terms of nga na magutak na doon tayo comparison, distinction.
Wala na. Gani kung tuan na ta sa langit, wala na status. Ikaw, pari man ka. Wala. Ikaw obispo ka. Ikaw kardinal. Ikaw lay people. Pareho na ta dito. Wala na labaw. Gani, wala na amahan, wala na inahan, wala na anak. Ay, wala din man kung magminyo ay dito. So, we are equal. Dito sa ginarayan sa Diyos, equal tang tanan. Walay labaw, walay ubos. So, muna'y sabot sa Ginoo, kung kita may mong sakop sa iyang ginarian, kay kita nagpasakop. Dili kay kita ni-apply pagpasakop. Gisakop ta sa Ginoo, giluwastan niya. Mas labaw ta sa katong wala masakop sa Ginoo, katong karaang mga tao. Pero wala na pasabot na sila. Ma-imperno sila, mahilangit sila. Wala limit ang grasya sa Ginoo. Wala imposible sa Dios. Atong ipadayag karon ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong langit ng Amahan. Ang Ginoong Hesus midayeg kang Juan nga magbubunyag sa iyang pagdala sa katawhan ngadto sa Dios pinagi sa iyang pagwali may tungod pagwali may tungod og paghinulsol diya sa pagampo mingon kita Dios sa pasaylo pamatia kami. Diyos sa pasaylo pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayong mutawag sa katawhan, aron biyaan nila ang ilang makasasalang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga tao magisangunan sa pagmando, mupatunhay sa kalinaw, dinhi nining atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga kabus ug ang mga naguol makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga huptan nato ang unsay maayo ug likayan ang matag-matang nga daotan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga imong tang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo, ngalan ng Teofilo Kamomod Obispo ug George Valley, pare, mabahin na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mitaliwang mga matuuhon, makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Amahan da sa imong gugma pamati ang among mapagampo ug himuha kaming sama kang Juan nga magbubunyag nga sa walay kahadlok ug dili sa ug diha sa pagpaubos bisaksi sa mga gitudlo sa imong anak kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawat Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag. Ug ang nagpulos sa among pag-alagad niini mahimong ta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kanimo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinagi ni Kristo among Ginoo.
ang iyang nagsigabot nga pag-ani gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Isangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diya sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nag-andam kami pagsaulog siyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diya sa pag-ampo, tugub ang among makasing-kasing sa kahinangop ug pagday. Busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos ang Ginoo, Diyos sa kalaunan. Puno ang langit o at sa iyong himaya, Hosana, Hosana sa kahitasan. Dahil ka ng langit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos gay ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo. Malawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon di puwa siya sa talis. May pasalamat kanimo pag-usab ni hatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Wata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik ngan dihi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imong nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong daw. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kang nga daygon o amoy kang nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom gamahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong magitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ni inyong panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gahom o ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na iyong kasi mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kani. Maanaaw sad kanimo. Kita ta ang paginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako.
of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi nini kami nga nagpuyo paniining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasam kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Naihalad ng Santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.